Mana pohon, makapanangat mo sa inyong mga komentaryo kay basi makulangan itong oras. Di na matagad ang inyong pang mga punti panangat. Sa sunod si mana pohon, ato nang entertainon. Kaya sa programa po dito tatas buntag, pwede po mag-text dito. So, wala na nga hinoon sa FB na man makita man kung sa man ato na ning natagang sugda na. Anak lagi na siya. Hindi siya man-landscape. Anak lang din na siya. Anak na lang yun. Sige, jingle lang bro. Okay, so nag-lasta pa mga igsoon. Anak na lang yun. Paabot ang kita jutay. Niya be, ato sa i-check niya to ang niya po ato ang minaw pud me diri Sir Lower Gipos. Rone Bustamante ni. So, nabati ta karon sa Gipos mga igsoon. Niya na live punta sa FB, sigurad ang atong technician din mo nag-operate sa FB. Kanya ato natingaling sugdan atong oras karon alas 3:28 sa kapunon atong ihatag sa atong igsoon si Brad Perfecto Lubiranes alang sa iyang topic may tungod sa adlang ipapahulay o time starts now bro Brad Lubiranes. Okay. Kana. Okay, mayong hapon sa tanang mga suki diri sa DXD no. O, kumusta ka mo tanan? Nadayon na gyud ang debate nga dugay naman sa unang kining schedule apan karon pa gyud. Busa salamat sa Ginoo, dalay ko ng Dios. Nga din ato gayon nga dayon kining maong debate. Pamatud-an ko nga ang adlaw ikapito mao ang adlaw ipapahulay nga gisugo sa Dios nga nasulod sa napulo ka sugo o ipatuman sa mga katawhan sa Diyos, ilabi na sa mga Kristiyanos nga katawhan. Kini karon nga debate mga kaigsunan. Kini nga debate mga kaigsunan. Debate kini tali sa Sunday Keeper o Sabbath Keeper. Ang Seventh Adventist mao ni ang nagabarog o nagahupot sa pagtulunan nga ang adlaw ikapito mao ang adlaw balaan, adlaw nga gisugo sa Dios. Busa ang uban pud nga mga relihiyon sa mga Protestante o Katoliko sila ang nagabantay sa Domingo, Sunday Keeping Christian. Sunday Keeping Christian. Busa ang kalibutan karon ang tanan karong Kristiyanos nabahin lang sa duha ka adlaw nga pagsimba. Ang Christian, ang ubang Christian majority, millions of the Christian church, including the Roman Catholic and the Protestant and other religions, keep Sunday, the first day of the week. Pero ang Seventh Adventist nag-keep sa ikapito ka adlaw nga gisugo sa Dios nga nakarga sa napulo ka sugo nga nagaila kami nga kami ang katawhan sa Dios nga katawhan sa Dios nga katawhan nga Kristohanon kay ni naman ta karon sa panahon ni Kristo sa sulod sa 4,000 years ang katawhan sa Dios nagabantay gyud sa ikapito ka adlaw. Okay, klaro kayo ha nga ang Dios nga naglalang sa kalibutan gibuhat niya ang tanang butang sa sulod sa unong kadlaw. Paslakan. O ikapito kadlaw nagpahulay ang Dios. Atong basahon kini mga igala. Atong basahon kining Genesis 2:1-3. Mao ni ang pagsugod sa adlaw ikapito. Sa creation jud nakarga diha ang adlaw ikapito. Mao ni ang unang 7 week o 7 day cycle. Mao ni ang unang semana nga namugna unya human sa creation nagsigid na lang kini cycle every 7 days gikan sa creation hangtod sa panahon ni Kristo kanunay kini nag 7 days adlay paghulay muna nga dinhi sa Exodo kanay Genesis 2 ato mabasa sa bersikulo 1-3 o nahuman ang mga langit o ang yuta o ang tibuok nga panon kanila o sa adlaw ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo o mipahulay siya sa adlaw ikapito gikas tanan niya mga buhat nga iyang nahimo o gipanalanginan sa Dios ang adlaw ikapito
o nagbalaan ini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niya mga buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Sa ato pa ang Dios nga creator, ang Dios nga naglalang sa tanang butang, siya mo'y original. Siya'y una nga nagpahulay sa ikapitong kadlaw, iya kining gibalaan, iya kining gipanalanginan, o iya kining gikarga sa napulo ka sugo aron atong hinumduman. Okay. Kinsay nagsugo nga hinumduman kining ikapitong kadlaw? Ang Dios, no? Ang Dios. Busa kining niya sa Exodo 20, ang tema diri ang adlay papahulay na sulod sa napulo ka sugo na sulod o gisugo sa Dios nga ipatuman sa katawhan niya. Bersikulo 8. Exodo 20 bersikulo 8. O nahuman o hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan ini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nimo mga bulaton. Apan ang adlaw ikapito maoy usa ka adlaw ipapahulay. Maoy usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang hiyubang nga imong Dios. Busa ang Dios siya goy nag-ingon nga kining adlaw ikapito mao ni ang adlaw ipapahulay alang kaniya. Busa ang 70 Adventist igo lang nagsunod sa sugo nga nagingon ang Dios nga unong kaadlaw adlaw nga ordinaryo tintrabaho. Apan ikapito ka adlaw hinumduman hinumduman. Busa kay hinumduman man Dios may nagsugo dito man sa 70 Adventist kay kami nagatuo o nagasunod sa sugo sa Dios nga buhi nga naglalang sa kalibutan. Dayon nganong hinumduman kini ingon diri apan ang adlaw ipapahulay mao ang ikapito ka adlaw ipapahulay alang kang hiyubang imong Dios. Hinumduman kini ngano hinumduman man aron mailhan dili malimtan nga kining tagiya ni ipapahulay mao'y creator mao'y naglalang sa kalibutan. Bersikulo 11 kay sa unong ka adlaw gibuhat ni Hiyuba ang langit ug ang yuta ang dagat ang tanan nga aniya ni o mipahulay sa ikapito ka adlaw busa gipanalanginan ni Hiyuba ang adlaw ipapahulay o gibalaan niya kini. Ato pa sa tibok simana, ang pito ka adlaw tibok simana, kining adlaw wala gipanalanginan. Ang Domingo wala panalangini. Ang Domingo wala ingna nga adlaw nga balaan, wala ingna nga wala gisugo sa Dios ang Domingo kundi ang iyang gisugo adlaw ikapito. Hinumduman ang ikapito ka adlaw. Hinumduman o balaanon kini kay kining adlaw adlaw kini alang kang hiyubang imong Dios. Busa kung si Hiyuba atong Dios, kung ang atong simbahon, mao ka ng Dios nga nagbuhat sa yutang sa langit, di kita makanigar, di kita makasupag ining maong sugo, kay kinisugo man sa buhay nga Dios. Karon, nining katapusang libro sa Pinadayag, Pinadayag 14, City, mao ni ang awha karong panahona. Kay kita karon na kita sa panahon sa kining katapusan. Ang libro nga Pinadayag mao ni ang katapusang libro. Unya, di pa hinunuman kita nining tuiga karon no. Nagaingon diri. Pinadayag katong si City. O sa makusog nga tingog, siya nagingon, kadluki ninyo ang Dios o kaniya ihatag ninyo ang himaya kay niabot na ang takna sa ibuhugom o simbahan ninyo siya. Simbahan ninyo siya. Simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa mga tuburan sa tubig. Sa ato pa ang ilanan nga ang mga tao sa kalibutan magsimba sa Creator, magsimba sa buhay nga Dios. Kanang Dios nga nagbuhat sa yuta, sa langit, tanang butang. Sa unong kadlaw o kanang Dios mo na Dios nga nagpahulay sa ikapito kadlaw o ang ikapito kadlaw mo ni ang timaan taliwala sa Dios nga buhi o sa iyang katawhan. Muna'y timaan timaan busa ka mong naminaw diha kay timaan man wa mamingon nga ang Domingo adlaw timaan adlaw mao'y timaan sa taliwas tao sa Dios. Ang Sabado man ikapito mo'y timaan. Patanawan ninyo, paminawan ninyo o kamo lang mo timbang-timbang no. Ang magtimbang-timbang karon ang mga sandikeeper. Kay kami mga Adventist nananami nasulod na kami sa kining sa sugo sa Dios. Nga nagsunod na sa inyo sino, hinumdumi kining adlaw, hinumdumi kining adlaw, usang adlaw, ikapito ka adlaw. Kung imong basahon na dictionary, Saturday is the 7th day of the week. Sunday is the first day of the week. Busa di na malilong.
Bisag usaon naglubag-lubag sa mga Sunday keeper defender. Bisag usaon na naglubag-lubag, bisag usaon na lang kanang gitawag nga bungkag ining sugua, di sila kabungkag ini. Naala siya yung mga idea, pandigin na mabungkag ka naman. Sugo sa Diyos at basaon ang Ezekiel 20:12. Labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong mga adlay papahulay. Usang adlaw ha, ikapito ka adlaw, may lang adlay papahulay, ikapito man. Nga mo na iyang giangkon ha. Labot usab, akong gihatag kanila ang akong adlay papahulay. Aron mahimong usa ka timaan taliwala kanako kanila. Aron sila makailang nga ako mao si Yuba nga nagbalaan kanila. Si Yuba nga mao'y nagbalaan kanila. Bersikulo 20. Nagaingon din. O balaan na ang akong mga adlang ipapahulay. Unsay hangyo sa Dios? Unsay hangyo sa Dios? O balaan na ang akong adlang ipapahulay. O sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako o kanila o kaninyo. Aron kamo makaila nga ako mao si Yuba nga inyong Dios. Sato pa makaila ka sa buhi nga Dios nga mao si Yuba. Kung ikaw mudawat sa iyang timaan nga mao ang adlay papahulay. Mga kaigsuonan, sulod sa 4,000 years sa daan tugon, ang adlay papahulay kanunay kini nga gipabantayan sa Dios ang adlay papahulay. Dahil panahon nga ang mga Hudyo naga-pasipala sa adlay papahulay, sila gisilultan. Sa Exodo, sa Deuteronomio, doon ay gibato kay naglapas sa ikapitong adlaw ng papahulay. Sato pa ang Dios, concern gayud sa adlaw ipapahulay. Karon, ang Biblia nagaingon nga ang mga Hudyo gisilutan tungod kay sila nagpasipala sa adlaw papahulay. Sa sugod din, nagaingon ang Dios, mao pinagi sa mga ganghaan sa Jerusalem, ni magpasaan kamo sa mga palasanon ngadto sa gawas gikan sa inyong balay sa adlaw ipapahulay. Sa ato pa ang Dios nagbalaod gyud nga kini ang bantayan kining adlaw ipapahulay nga dili maglapas dinhi. Nagaingon ang Ginoo sa pasidaan, apan kun kamo dili magpatalingog kanako, dili magbalaan sa adlaw ipapahulay, sa pagdili kaniyo sa pagbuhat sa bisan unsang palasanon, sa pagsulod sa ganghaan sa Jerusalem sa adlaw ipapahulay, nan magadaw ako og kalayo sa mga ganghaan didto og kini magalamoy sa mga palasyo sa Jerusalem og kini dili nagayod mapalong. Ang Jerusalem nasunog, na gidauban, gisulong ni Nabucodonosor, gigamit sa Dios si Nabucodonosor aron maguno ang Jerusalem kay sila wala magtahod, wala magbalaan sa adlay papahulay. Busa sa daan tugon, karo kayo nga ang Dios concern unya sa panahon nga ang mga Hudyo, ang mga Israelitas nagapanaw gikan sa Ehipto paingon sa Kanaan. 40 katuig nilang panaw, 40 katuig nilang panaw gikan sa kininiyang Exodo, gikan sa Ehipto paingon sa Kanaan. Pero anang panahon na ang Ginoo concern kayo sa adlaw ipapahulay. Nga naman, kay sa matag sa diha nga wa sila makaon, gipaulunan sila mana kada adlaw. Nya ingon ang Ginoo kada adlaw. Exodo 16 nga nagaingon diri nga Exodo 16 gikan sa bersikulo 16. Kini mao ang butang nga gisugo niyo ba? Pamunit kamo niini tagsa-tagsa ingon sa iyang arang makaon. Usa ka umel sa tagsa ka tao sumala sa gilihanon sa inyong mga tao. Magakuha kamo niini ang tagsa-tagsa alang kanila nga atuwa sa iyang balong-balong. Unya nagaingon diri. Apan na ingon diri. Sa matag adlaw makuha sila og tinapay igo nga mahurutan ng adlaw. Unya ingon ang Ginoo pagka Bernes ingon ang Ginoo. Kini mao ang gingon niyo ba 23. Siya maingon kanila, kini mao ang gingon niyo ba ugma mao ang balaan nga ipapahulay. Ang adlaw nga ipapahulay ngadto kang Hiuba ang paglutoon ninyo karon ug ang paglungagon ninyo lungagon ninyo karon ug ang tanan nga makapin kaninyo titigan ninyo hangtod
og mga adlaw o ilang gitipigan kini hangtod sa pagkabuntag ingon sa gisugo ni Moses ug kini wala madunot walay ulod usab niini o ingon si Moses kan-an ninyo kini karon kay karon mao ang adlaw ipapahulay ngadto kang Hiyuba karon kini mao karon dili kamo magkaplang niana sa kapatagan sa unong kadlaw magpamunit kamo apan sa ikapitu ka adlaw mao ang adlaw ng ipapahulay nining adlaw dili kamo magkaplag sa kamingawan o netabo sa ikapitu ka adlaw nga ang uban sa katawhan migula sa pagpamunit o sila wala makakaplag o mingon siyo ba kang Moses hangtod ba ano sa nga managdumili kamo sa akong mga sugo o sa akong mga tulumanon tanawa ninyo kay niana si Hiyuba naghatag kaniyo sa adlaw nga ipapahulay o tungod ni siya naghatag kaniyo sa ikaunong kadlaw o tinapay nga alang sa duha ka adlaw magpuyo ang mga usa sa iyang puloy-anan o walay bisan kinsa nga manggula gikan sa ilang dapit sa ikapito ka adlaw busa ato masabot karon nga ang kining mga Israelitas wala kaning dili sila manggula anang adlaw kay wala may paulan anang adlaw. Nagpasabot kini nga ang Dios concern kayo sa kapito ka adlaw og nagaingon siya ang Dios kanusa ingon ang Dios hangtod ba ano sa nga managdumili kamo sa akong mga sugo o sa akong mga tulumanon. Sado pa ang Dios dili gusto nga ang tao magdumili sa sugo sa Dios o sa iyang tulumanon. Anya sa panahon ni Kristo, nagaingon diri sa panahon ni Kristo, si Kristo mo'y ulo sa iglesia nga Kristohanon. Si Kristo mo'y ulo sa pundok sa mga Kristohanon kay si ang mga tao mo to ni Kristo mahimong Kristohanon. Ang ulo sa mga Kristohanon nagaingon diri sa Lucas 4:16. Bagong tugon na ni siya, panahon na ni Kristohanon, nagaingon diri, og siya miabot sa Nazaret diin dito siya magtubo, og sumala siya na batasan. Siya misulod sa sinaguga sa adlaw ipapahulay, siya mitindog aron pagbasa. Ang nabatasan ni Kristo muadtog sinaguga sa adlaw ipapahulay. Usa man ang batasan naandan ni Kristo, nabatasan ni Kristo nga sa adlaw ipapahulay muadto sinaguga busa ang Seventh Adventist migsunod sa batasan ni Kristo. Kamo na lang dayong magunahuna, kamo mga sandikiper, kamo na lang magunahuna kung musunod ba batasan ni Kristo o musupag ba mo. Kay si Kristo ang iyang nabatasan, muadtog sinaguga sa mata alay papahulay. Sa ato pa si Kristo, nakaila siya alay papahulay. Kay siya man ang Dios, ngani si Kristo sa Marcos 2:20, nagaingon si Kristo, ang alay papahulay, gibuhat alang sa tao. Si Kristo nag-ingon, si Kristo Dios. Naibalo si Kristo nga ang nagbuhat alay papahulay, maong Dios. Nagaingon si Kristo, ang adlang papahulay, gibuhat alang sa tao. Busa ang among general perception kini mga Adventista mga tao busa ang Dios nagbuhat og anay pulay alang sa tao apil mi karon ang anay pulay gibuhat alang sa tao karon nagaingon diri sa kini Genesis 22 ang batasan ni Kristo ang batasan ni Abraham mao gyapon og ang batasan sa Dios niya bersikulo 26 bersikulo kapitulo 26 bersikulo 5 kaya napadaligog si Abraham sa akong tingog o gibantayan niya ang akong tulumanon o akong mga sugo, ang akong mga kamatasan o ang akong balaw. Usay gingon ni Hiyuba kaya napadaligog si Abraham sa akong tingog o gibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong mga sugo, ang akong pamatasan. Salo ba ang Diyos ay pamatasan? Gisunod ni Abraham ang pamatasan sa Diyos. Gisunod ni Kristo ang pagbatasan. Nga sa mga pumahulay, nagbantay si Kristo nag-adto si Kristo sa sinaguga. Onya ako masahon ang buhat. Ang buhat nag-ingon diri. Nabatasan usab. Kini ni Pablo. Nag-ingon diri ang buhat ni City Biskurudos. O sumala sa iyang nabatasan si Pablo misulod sa sinaguga sa adlay papahulay. Busa si Pablo na adlay papahulay, na ay batasan, si Kristo na ay batasan, ang amahan na ay batasan, si Abraham na ay batasan, o ang amahan may una nagbantay, ikabito kaadlaw, si Abraham nagbantay sa mga sugo sa Diyos, sa panahon ni Moses, gisugo ang ikabito kaadlaw, panahon ni Kristo, dinipinsahan ni Kristo adlay papahulay,
sa diha nga gipasingilan siya nga siya lapas ani pulay. Dilibisan ni Cristo sa Mateo 12. Matog pa ni Cristo, uyon sa balaod ang pagpanambal sa ani papulay. Busa panahon ni Cristo nagpadayon ani papulay. Sa panahon mga Kristohanon nagpadayon tungod kay si Cristo may ulo sa iglesia. Busa dalago na Ginoo o kamo naminaw niya, kamo nalay pili. Asa mo sa keeping mo o sabat keeping mo. Kung sa namang talay pili, ang Diyos talay mag-tabang ganinyo. Tinaot nga sa atong mapili karon. Kung unsa atong mapili, kung mapili tag gilimao, impyerno ta. Kung makapili tag gusto, langit ta. Dalay ko na Ginoo. Salamat sa Dios o salamat nga kining maong mensahe alang kananan mayong hapon kaninyo. Bueno, yung nabati mga igsoon ang 20 minutos nga pagpumatuod ni Igsoong Lubiranes. May tungod sa topic nga iyang ipamatudan, may tungod sa adlang ipapahulay. O karon atong isunod ang cross-examination kung mga pangutana. Atong isunod ang mga pangutana ni Brad Tata Rosal. Ngadto kang Brad Lubiranes sulod sa 15 minutos. Brad Tata, ready na ba ang timekeeper? Ready na ba? Bueno, daghang salamat Brad Arnold ato ang pinangga nga moderator, atong pinangga nga katbang si Brother Tito Lubiranes. Salamat kayo sa pagsanon sa mong tema nga usa ka bantugan nga evangelist sa Seventh Adventist Church og atong timekeeper official. Salamat po kayo ni Brad Darnell Palanas sa maong paghatag og katagan ay isip timekeeper. Sa tema nga imong ipirmahan, Brother Tito Lubiranes, nga ang ikapitong adlaw na sumpulo kasugo, ipatuman sa katawan sa Dios ilabi na sa mga Kristiyanos. Unang puntos pangutana. Ang Genesis 2, unang ato sa 3 nga imong gigamit, na anay Kristiyan ani wala pa. Bago pa alam ng Genesis 2, mo pa niya ang panglalan sa kalibutan. So yun kang wapay Kristiyan. Siyempre, siya na pa si iba. Okay. Ang Exodo, Kapitulo 20, versikulo 11, ngadto sa 11 imong gigamit, nanay Kristiyan ani wala pa. Siyempre, aning panahon na ang mga Israelitas nagika sa Ehipto nga gitagaan pinagi ni Moses sa napulo kasugo. So yun kang mga Hudiyo, Israelitas ang gignan. Ang mga katawan sa Ginoo. Katong Israelitas, Kristiyan to, dili. Di pa to si Christian, katawan sa Ginoo, katawan sa Ginoo to. Oh, dili, Kristiyan. Sa panahon sa iyang katawan, naisugo nga alag nila. Okay. So hala sa pinaniyag 14 city magigamit may mabasa ng Christian ng simba niya wala. Ako di gibasa ning pinaniyag 14:6 kay minsay mini nga nagingon. Nakita ko nga ang laing mulunda nga naglupas dahil wala sa kalangitan o kini siya may kidalang walay katapos ang may balita. Aron imantala nga tos tanang mga nanapuyo sa yuta, sa tanang kalusuran, sa tanang kamanayan, sa tanang pinulungan o tanang katawan. O nagaingon dili, kadlukin ninyo ang Dios o kaniya ihata ninyo himaya, kaya niabot ang takna o simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa yuta sa langit tanang butang o sa dagat o sa tanang butang. Ako di gibasa. Aron madungka sa mga tao nga ang buhay nga Dios naglalag sa kalibutan. Doon ay objection, si Brad Tata, objection. Ang ako lang naabay mabasa ang Christian ng simba niya. Wala mo ko mag-ingon, mabasa na ko, akong basahon ni kay Naik Christian. Ang ako ning gibasa kay nag-ingon, kadto kay ang Dios ug simbahan ninyo ang Dios nga maoy nagbuhat sa ito sa langit sa tanang butang. So, ang tubag ni Brad Lubiranes, basta wa siya mag-ingon nga na Christian. Okay. So kay salamat sa tubag na iyang i-confirm wa siya naginon nga na Christian. Imong ginigamit ang Jeremias 17:22 na Christian ani wala. Panahon sa Jeremias ako ni gigamit papainomdom nga ang mga Hudiyo na pildi sa gubad gisulong kay Nabucodonosor kay sila naglapas sa day papahulay o sila naulipon sulod sa Babylonia sulod sa 70 ka tuig sumala sa tanan Jeremias. So klaro ang tubag nga wa gyud Christian. Exodo 16 versikulo 16 ngadto sa kama 23 na Christian ani wala. Wag po ko mag-ingon nga basahon ng Exodo 16 kay na Christian. Ang ato ning ingon nga ang Exodo 16 nagpadayag kini nga ang Dios nagasugo nga ikapito ka adlaw balaan kini adlaw dili kini lapas-lapason busa gipamunit sila o mana sulod sa unong kadlaw pagkakirto kadlaw walay mana gipaulan ko sa ako ni gibasa wala ko nagingon pamatulan ko kini mga panahon na Christian. Okay, salamat sa nindot kang tubag nga gi-confirm niya nga wa gyud Christian.
imo gigamit naglito ka kanang dictionary do na mo glito kon sa dictionary ha. Matod pa nimo Saturday the 7th day of the week. Kanang Saturday the 7th of the week kinsa man na nga adlaw papaulay. Ang Saturday, the 70 of the week, basta 70 of the week, nakarga sa Bukasugo, nakarga sa creation, kung 70 mo na ang gipanalanginan sa Diyos, iya gipaulayan, gibalaan. Wailain, basta 70. Unya, ang 70 Kanang- lang Saturday. Kanang 70 of the week sa Christian Sabbath na o sa Jewish Sabbath? Ang Biblia wala mag-ingon. Di ang dictionary ko nang matana kay nilito Wala- ang dictionary wala- kasi wala- objection Mr. Moderator ha. Wala ko mag-ingon. Objection Mr. Moderator. Kaset lang, doon ay objection si Brad Tata ato sa paminaw Brad Tata si objection. Naglitok sa dictionary kagani ang Saturday the 7th of the day of the week. Ano niya akong follow up? Unya dili ko sugot nga tubagon ko sa Biblia kay dictionary ang gilitok gani ha. Okay. Ug naa pa gihawiran nga dictionary. So, Siya gani gilitok ko man. Pagyon nga Saturday the 7th of the week. Kanang 7th of the week nga giba nabasaan mo sa dictionary sa Jewish Sabbath na o Christian Sabbath. Tubaga Brad. Alan ako, ang 70 Sabat, mo na ang Sabat nga nasa Bukasugo, niya wala po na ina nga Jewish Sabat. Okay. Kanina ang Biblia wala mag-ingon niya ang Saturday 70 Jewish Sabat. Ang dictionary ang dictionary naghatag og meaning nga wala masibo sa Biblia. Busa di ko mauyon na ng dictionary nga maingon siya nga ang 70 Jewish Sabat kay wala Biblia mag-ingon nga ang 70 Jewish Sabat. Kung ang dictionary nag-ingon nga Saturday the 7th day of the week the Jewish Sabbath. Uyon ka nga kaning dictionary di ni matuhuan. Ngayon ko nga ang unang definition sa first sentence sakto. Kaya Panginoon niya, the Saturday is the 70 of the 70 Sabbath. Sakto na. Haon sa Biblia. Pag-ingon niya nga, the Jewish Sabbath, wala pa na mag-ingon Biblia. Siya na nag-ingon. So- Sato pag ginuha ka niya, gibalit na niya Biblia. Okay. So uyon ka nga kaning dictionary ha sayo. Dili ko maingon nga, kumplito sa'yo. Ang iya pag-define, gisagulan niya pagkat para palingko na sa dikiping. So uyon ka nga ang sumpay ni sayo ang dictionary ang sumpay pag-ingon nga the Jewish Sabbath sayop na sa dictionary. Tungod kay wala mag-ingon ang Biblia nga ang 70 Sabbath Jewish Okay. Sabbath. Ang ingon niya nga 70 Sabbath is the day of the Lord. Di panalanginan sa Ginoo. Busa ang 70 Sabbath ginganlan sa dictionary ginganlan sa kalendaryo o Sabado, Saturday. Busa ang dictionary nag-uyon sa dictionary nga sa kalendaryo nga ang Saturday mong 70 Sabbath. Okay. So uyon ka nga pag-ingon sa dictionary nga Saturday the 7th of the week the Jewish Sabbath. So uyon ka nga kanis Webster pag-ingon ng the Jewish Sabbath sayop si Webster. Ang dictionary pag-ingon niya nga Saturday is the 7 day Sabbath, sakto na. Pero kaning pag-ingon Di pa kami na nagbalitan. the Jewish Sabbath. Sa ito ba, ang tao nga nag-define. Objection. Ayaw na lang ng 7th day of the week. Kaya mo ko namutana na. Ang akong pangutana, kanang pag-ingon ni Webster nga, Jewish Sabbath, sayop ni sakto. Wala lagi, dili ko mo yun. Uyon ka nga sayop ni. Dili ko mo yun, kaya ang Uyon ka nga sayop ni. Dili ko mo yun, sayop tanan. Ari. Ang ako mo yun. Di ka dyan, objection na Mr. Loreto, ha? Ay, klaro lang din. Kanang pag-ingon nga, kanang pag-ingon nga, Jewish. Excuse na. Doon ay objection si Brad Tata. Atong ipaklaro kung unsay objection aron maklaro ni Brad Lubiranes ang imong pangutan na Brad. Ang akong objection, wala nang kung mata ng 7th day of the week. Ang akong objection, na ko sa Jewish Sabbath. Okay. Kanang Jewish Sabbath, nag-ingon ni Webster. Muna akong gusto i-confirm sa'yo, panaon sakto. Okay, tubaga Brad Lubiranes kung Ang ako to ba lagi? gusto ba o sa'yo? Ang mga referensya nga muhaong sa Biblia, uyunan ko na. So, uyan ka sa'yo. Pag-ingon niya nga Saturday is the 70 Sabbath, nahaong Biblia. Okay. Uyon ko kay nahaong man. Pero iya ang ginumagat o wala mahaong. Supa ko. Okay. Ingon ko na ni mga dictionary, imo kong gilito ka ganyan Sunday, the first day of the week, sakto to. Ang first day, Sunday, the first day of the week, sakto to. ang Sunday, Ikaw ganyan ganyan. ang first day of the week nakarga sa Biblia. O Kasi niya, naman, kasi ang akong pangutan naman eh. Imo gilito ka ganyan Sunday, sumalas dictionary, the first day of the week, sakto tinoto dili. Inuon na kay Biblia, Okay. ingon man Biblia. Pag inon dili sa dictionary nga Sunday, the first day of the week, the Christian Sabbath. Kanang pag inon ang dictionary, the Christian Sabbath, sayop na sakto. Okay.
Ang Mateo ba dito nagingon dire? Sa pagkabanaw ni Kristo. Sagot lang, objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Kaya mo matubag. Objection, Mr. Moderator. Ayaw mo pugi, kaya tubag na ko rin. Tubag na ko rin. Paminawa sa ta, Brad. Paminawa siya. Brad Luganes, ako na moderator. Ato sang paminawon kay dunay objection si Brad Tata. So ato ipaklaro unsa objection karon nalinaw paminawon kay live ta sa Facebook, live ta tanan. TV o sa radio. Sa Brad Tata, unsay objection ba ta? Akong objection, nangutan ako sa dictionary kay nilitok man ko sa dictionary. Ayun Okay. litok kaniya, Mr. Moderator. Sunday is the first day of the week. Ako ganung na-record doon, narao. Okay. Muna akong i-follow up. Kanang first day of the week, nga ngayon Sunday the first day of the week. Naaman na ng dictionary yan, Sunday the first day of the week, the Christian Sabbath. Imo ka ning tuho ang dictionary o dili? Mao na pangutan Akong Brad Luganes. May tungkol sa dictionary Brad Ako Luganes. tuwaan, pag-ingon niya, Sunday is the first day of the week, kay nasibo sa Mateo 28:1. Kay nasibo man sa Mateo 28:1, sakto iyang tumaay iyang definition nga Sunday is the first day of the week. Okay. Pag-ingon niya nga, Christian Sabbath, isa na nag-iyon, ang Diyos siya. Okay. So uyon kang sayop na po ng pag-ingat Christian Sabbath. Sa dictionary, sayop na po ni. Ang ako yun ako ligin mo, basta kay ang definition, bisag ginatawa na, basta define siya, masubak sa Biblia, di ko na mo yun. Okay, uyon ka sayop, kaya di na mo uyonan. Di ko mo yun nga, ang iyang definition sakto, kay wala matulong sa Okay. Biblia. Ato lang biya na. Imo gigamit ang Lucas 4:16. Sumalas na batasan ni Kristo misol sa sinagoga. Ang tanan ko sinagoga, Kristiyan to, Judaismo. Ang tanan nga na sinaguga sa panahon ni Kristo, Kristiyan to, sa panahon Judaismo. ni Kristo, dili tanan Christian. Kaya ang sunod ni Kristo mo Christian. Di ang Ayaw ina nga ang nasunod sa sinaguga mga Christian. okay. Uyon ka nga tungkol sulod sinagoga dito, Kristiyan. At ang panahon na mga katawan sa Ginoo nga mga Hudyo Dili, Christian. na nagbala sa day pamulay. Hmm. Unya si Kristo usab kay iyang batasan nga matong sa sinaguga day pamulay. Pareha sila. Okay. So, pero dili sila Christian Okay. kay wala sa tuon ni Kristo. Okay. Ang Christian katulad tuon ni Kristo. So dili Christian. dili Kristiyan ang nasulod sinagoga. Dili Oh. tanan na Christian Kung, ko dito. kung dili tanan, asa mabasa diha nga naay Kristiyan diha sinagoga? Okay. Ino man ka dili tanan? Di ba ang Kristohano nagsunod ni Kristo? Di ako mabasa, ino Ay, ko sa mabasa. oo, kayo nung nabasahon niya sa Biblia mga Ah. Christian. Ang pinag nga, si Kristo mo ay founder sa Christianity. Okay. Kaya matununan, kaya nato mga Kristo, di Christian sila. Okay. So ayon ka nga, diha sa Lucas 4:16 way mabasa nga ang daw sinagoga puro dito Kristiyan. Amo ko mag-ingon po nga ang Lucas 4:16, mga Christian na. Okay. Ang akong ingon rin nga, mabasa nga nabatasan ni Kristo, nga nag-ila siya ng magpahulay. Okay. Kung ako mabasa ang nasulod sinagoga puro mga Hudyo, di Judaismo, Wala dili problema Kristiyan. na, wala problema. So, yun ka. Mamana nila. Pagabot sa versikulo 28-29, itambog man ang tanan ko sinagoga, itambog si Kristo aron patyon. Uyon ka na. No, wala problema na, kaya kung ngano'y tambuman, O, yun ka. naibigil sama-sama. Ngano'y tambuman, naibigil, o sa may nabiglan. Buwas ang butuong Kristo. Okay. Kaya nakainumas Kristo nga, iling orasa, natuma na ang ingon ni Elias, o ni Isaias, nga, ang ingon ni Isaias nga, ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako, giangkon man ni Kristo nga, siya may katumanan sa tagnang Isaias, kay gikutlo man niya ang Isaiah 61, verse 1 sa Lucas 4:18. Sa ito pa, ang ilang nabiklan. Buwas na mo to nga si Kristo, mao katong tamanan sa tagnan ni siya. Okay, dahil salamat. Kaya kung so, sa kwan, So yun ka ang mga Sabbath keeper gusto mapatay ni Kristo. di po tanan. Ang Sabbath keeper nga wala mo to Kristo, gusto mo patay ni Kristo, pero ang Sabbath keeper nga paluwi ni Kristo, kasama na mo nga paluwi ni Kristo, amigo na mo si Kristo. Kung ako mabasa ang tanang kasulod sa sinagoga, gusto mapatay ni Kristo. Ang tanan nga wala mo to Kristo, gusto mo patay ni Kristo. So yun ka nga ang tanang ko sa sinagoga, mapatay ni Kristo. Kaya ina nga asang natunanan mo patay ni Kristo. Kung ako mabasa lagi, Lagi na yung basa lagi. Oo, lagi. Nga ang tanan lagi mo ni Kristo. Kung ay posible man nga ang nagtawag Kristo mo patay ka mo Okay. mo Kristo, mapatay mo Kristo dai. sige, sa klaro na. Sige sa gamay. Basta mo Kristo din patay. Sumala sa ruling sa debate, ang gipangutana, di lang pumubalo sa pangutana para ma-upside na. Sige, palayan mo ta. Last 2 minutes. O madala di sulayan. Imong gigamit ang buhat 17:2. Sumala nga nabatasan misol San Pablo sa sinagoga. Unsa may buhat ni San Pablo sa sinagoga, misimba or makigdebate nakiglantoge aron pagkabig? At si Pablo iyang pagsulod sa sinagoga, mao ang pagpasabot sa mga tao sa sinagoga nga
si Kristo mao ang Ginoo manluwas. So uyon ka nga ang mga sabat keeper ko, mga Hudyo to sinagoga. Sa panahon ni Apostoles. So uyon ka dili to Christian kay kabigon pa San Pablo. Kining panahon sa ni Pablo, doon ay mga Hudiyo nga na sabat keeper, nga wala pa modawat ni Kristo Busay kay ingon din nga si Pablo nakidebati aron nga makumbinso nila ang mga sabat keeper nga si Kristo nga ilang gipatay mao tong Mesiyas. Okay. So imong gingon nga si San Pablo nakigdebate aron pagkabig sa mga sabat keeper. Uyon ka mga sabat keeper kabigunon pa din. Ang ubang sabat keeper wala mo tuong Kristo kabigunon, pero ang sabat keeper na nagtuon ni Kristo sama sa 70 di na kabigunon. Magabig na noon. Imong gingon, asa mabasa Brad Perfecto Romanes nga noon si Kapostoles misulod sa sinagoga aron pagsimba ni Kristo. Natural kay inon mas Kristo nga kung asa ang ulo tuang lawas. Ang akong pangutana, ako lang ilisan. Ang dili magpahulay o dili magtuman sa ikapitong adlaw. Ang mga adlaw papahulay nga Sabado. Christian dili. Sa akong pagtuo kani ano wala matuman Christian sila masinupakon. Okay. So yun ka nga Christian pero masinupakon. Okay, wa ba magingon nga Domingo inyong batayan, Domingo Okay. inyong pulayan, Domingo inyong So duman. ang mga apostoles, Christian ba nga dili masinupakon o masinupakon? Ang mga apostoles Christian nga nagsunod ni Kristo. So dili masinupakon. Dili masinupakon. Kung ako mabasa ng apostoles sumalas sa Mateo nga human pa adlaw papahulay tuwa sa kakamahan ng utloguhay. Ang pagpangutloguhay supak na sa balaan sa papahulay dili. Wala man sila ingon nga sanay pulay. Nangatas umaan. Kung ako mabasa, ang kabasa lagi ang inyong binasahan ko tinigis mangod. kung ako mabasa, Ang basa dito rin. Di, Ang basa dito. wala pa ko nagsugo ng basahan. Kung ako lang mabasa ba, nga ang mga apostoles nangutloguhay panahon sa adlaw papahulay. So yun ka. Di ko mo yun nga ang ilang papangutlo na nangani sila o naglapas sila. Okay. Kung ako mabasa nga ang pagpangutloguhay supak sa balaod sa adlaw papahulay. Isa na di usupan. Lalo mabasa sa Biblia. Yes, Mateo. Ato basahon. Oh. Time na. Okay, time na. Okay, so iabot Bueno. na Salamat. Dere na lang ko. Okay, Dere so na lang ko. ang 15 minutos nga pangutanan humana atong isunod ang 20 minutos nga pagribatal ni Brad Tata sa tema ng kumontudan sa igsoon sa SDA si Brad Villanes. Time starts now. Bueno, dan salamat once again. Magkasa pa pinangga nga moderator Brad Arnold Hermoso. O katong pinangga nga kaatbang kayo nga si Brad Perfecto Loranes ang bantukang evangelist sa Seventh Adventist Church diri sa Osamis, labi na sa lalawigan sa Misamis Occidental. Once again, atong timekeeper, salamat kayo. Atong official cameraman di atong ni-acknowledge atong on-duty nga technician nga mo si Bro Pari Widi Avilla. Siya ang official nato nga cameraman at the same time siya ang nag-operate aron live tas FB. Salamat kayo. Sa tima nga gipamutud-an nga ni Brad Perfecto Romanes, matud pa sa tima nga siya ginagimo. Nga pamatud-an ko nga ang adlaw ikapito, maong adlaw ipapahulay nga gisugo sa Dios nga nasulod sa napulo ka sugo o iyang ipatuman sa mga katauhan sa Dios, ilabi na sa mga Kristiyanos. Naagi ilabi na sa mga Kristiyanos. Sa diya ako ipangutana sa Genesis 3, ay Genesis 2:3, uno nga to sa 3. Nanay Kristiyan niya? Wala pa. Kay Kristiyan man. So, klaro kay wala. Gigamit na po ni Exodo Kapitulo 20, versikulo 8, kama 11, gaditso mas 11. Panutanan ako siya. Diha sa Exodo, nanabay Kristiyan niya, wala pa siya, wala pa. So, yun kang isugod niya mga Judaismo. Judaismo, wala pa yung Kristiyan. Ano man ang imong patungan sa mga Kristiyano sa inyong tubag niya puro man wala pa Kristiyan. Di ba? Karon pinadayag 14 city. Naabay mabasa diha nga ang mga Kristiyan gisugo bisima wala gyapon. Naaman ay mong tima may patungan libinas mga Kristiyan. Wala man gyapon. Yang gigamit kaniha ang dictionary. Nilitok sa dictionary, sumala sa dictionary Saturday, the 7th day of the week. Wala niya lapos, ha? Wala niya lapos. Di mo kumutuo nga bisag pa sa kadang dictionary pero nalitok na niya wasa kabasag dictionary kay may ganun siya nga wa kabasa nagdala ko dictionary, Webster dictionary. Pero
Kaya nga, namin sumpay Saturday, the 7th of the week, the Jewish Sabbath. Sakto na. Niya pa ang correct, kanang 7th of the week, manay sakto. Pero pag inong sa dictionary, the Jewish Sabbath, sayop na, di na dawaton. Na may mas Brighton, ang dictionary, Webster, o si Brad Luanes. Nga kaning dictionary, ginawas ni sa Kumar Library, University, naani sa of course, National Library, City Library, ginawat ni Spanan. Usa ka authentic nga dokumento. Ha? Usa ka authentic nga dokumento nga nagingon nga Saturday, the 7th of day of gani, namang ko diri. Napagani diri siyang libro, nalimot pa lang yung gamit ani ba? Alpha and Omega. Saturday, the 7th day of the week, the Jewish Sabbath. Ang dictionary o ang Alpha and Omega nga libro ni Ellen G. White na coincide. Nalimot lang. Naning balhin mo ko kung libro to already to gi-file. Kaya nalimot na lang kung bunot ani. Sa to pa, kay sayo man, naaman na rin sa Saturday na Jewish Sabbath, na ang librong Ellen G. White, the Alpha and Omega, siyong din ni Baron Liberales. Gato pa basahan. Kaklaro kaya niyo. Ako basahan na kay basig magduda siya. Ako'y basa kay ako may namahayag. Hindi garman ko. Klaro kayo na nga. Kung imo nang kuhan, ano sa ito sa kuhan? 7. Kadyot lang ha? Kadyot lang ha? Dapat gani diri nga, ang Domingo, Christian Sabbath, Sunday. Ingon ra. Nga, ang Sabbath is the 7th day of the week, the Jewish Sabbath. Gingon diha. Kunya, kumiyaw siya nga. Kadyot lang, Ako bugal kaya ito, ato basahon na. Sige, basahan na. Basta, gingon diha nga, Sabbath, the Jewish 7th day of the week. Ako masahon na. Ay, saan pong gingon na rin, Sabbath. Gingon rin sa maong kuan, maong libro ni Ellen G. White nga. Gingon rin nga, the Jewish Sabbath. Ako saan basahon na? Gingon rin, memorial to creation. Dili na. But the explanation for the Sabbath observance also includes a religion of the liberation of the Israelites from Egypt. Exodo 5:12 atos 15. Ako kini basahon. Mato pa na dire. Ang ako lang gingon nga ang na dire Sabat ang mabasa. Sabat. Unya gingon re. Jewish. Gingon re slide o sa man slide nga Jewish na. Gingon re. So klaro kayo nga gikon nga ang Jewish ang 7 ang Sabat maong kuan slide sa mga religion mao ang Exodo 5 mao nang ikapitong adlaw. Basahan na. Kaya karon gingon ko dire nga dictionary. Kung ato basahan, kung kisurahan diya, may kuan niya, kung basahan na ron. Nadiri nga siya, sa dictionary ko no, gingon Saturday, Sunday, the first day of the week. Yan ang gilito, akong lista. Akong lista yun na ako. Pero ang sumpay, the Christian Sabbath. Asayok, kaya pong dictionary. Sinuranis ka po ng insakto. Na ano kong pinanggaw, kay mga websin mag-dictionary. Sa ito pa, Brian, panis dictionary, di ang istoryahan eh. Brian, pas dictionary. Kaya mismo ang dictionary. Iyamang ko nun. Kanya, naadere, kung klaro na to, ha? Naadere sa libro nila. Mark Pinley, klaro kayo? Question and answers about the Sabbath. The almost forgotten day. The almost forgotten day. Gingon dere. Question and answers about the Sabbath. Question number 1. Does the New Testament teach us that the disciples worship on the first day of the week? Answer. It is often stated that the disciples and the early church keep the first day of the week holy in honor the resurrection of Christ. So mismong libro ni Mark Pinley, The Almost Forgotten Day, nagingon nga ang unang mga Kristiyanos, mga apostoles, nagbalaan na sa unang adlaw aron sa pagpasidungog sa pagkabanhaw ni Kristo.
na ahamang gyud kakabasa sa Biblia nga dunay apostoles lusod siniguga aron simbahon si Kristo atol adlaw kapahulay. Wala oy. Si San Pablo yung gigamit. Nakikibati man to. Wala mo kuning. Wala mo isimba aron paggamit. Nakiklandog eh. No mo na yan gigamit. Isa pa din mo muning ba dahil Sabado, magtibati mo, magkinabigay mo. Wala kayo sa, wagi Christian nito, naman. Klaro kayo, puro nga siya ba, wala kang Christian. Kaya pagkamasa niya, kung binangga nga, doon ay sa 12, 11 kapostoles. 11 kapostoles, nga, dapat unta akong gipanutana siya. Ang dili mo pahulay sa adlong Sabado, Christian dili. Naglimpog siya kung siya pabagato. Ha? Na, karon. Nasa inyo sa Christian pero masinupakon. Kaya ang dili mo baton sa adlong Sabado Christian pero masinupakon. Ang mga apostoles Christian matinuanon masinupakon. Sa matinuanon akong giingnan asa mabasa nga ang mga apostoles misulod sa sinagoga aron sa adlaw pagpahulay aron pagsimba sa Ginoo. No wa kay mabasa na. Kung ako mabasa Mateo 12 klaro ang Mateo 12 ligingon. Ono ganto sa 2. Lapos ni 5. Ligingon dia. Usa ka adlaw igpapahulay na ang mga apostoles ug ang mga si Jesus ug ang iyang mga tinunan nangagi sa kaumahan, gigutom sila og nangutlo sila kuhay. Onya giingnan si Jesus sa mga Pariseo, mga Sabbath keeper. Tanawa sumpak sa atong balaod ang pagpangutlog uhay atol sa adlong ipapahulay. Ang mga presyo, expertos balaod sa adlong ipapahulay. Di, sila ko yung nangyatagan. Ala-ala na itong di na ito tutuhuan. Nga lugaran is ito rin ng upya. Di na, muna na yung natin-insakto. Pero tubag na sa itong Ginoo sa versikulo 5. Wala pa din mo makabasa sa balaod sa panahon ni David nga balaod ni Moises nga ang mga pare sulod sa templo naglapas man sa adlong papahulay pero wala sila makasala. Kan pag-ingon ni Kristo nga wala sila makasala kahit kanang adlong ipapahulay gipahunong na Isaias 1:13, Oseas 2:11 mo nang giingon na aning ilang riblo mga hitabo sa katapusan panahon sa pahina 41 nga ang Sabado mini na nagpadayon na itong libro mga hitabo sa katapusan panahon sa pahina 41 nagingon rin nga gipugos niya ang katawhan sa pagsunod sa mini nga Sabado. Mini nga Sabado. Unya, anong mini na? Unya ginubag na ikaw Kapernaum. Ang mga Adventista pagayot-yuron sa impyerno. Nakakaya ko? Unya, ari ko rin pahina 161 daingan diri. Aritas pahina 100. Pwede kay libro ani inyo ha? Naunta kani. Naunta kani. Sayang kayo. Inyo ning libro niyo wala nung ka. Gaymo niya mga hitabo sa katapusan panahon sa pahina 161. Ingon ri. Iyang gipainom ang tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawng kaulag. Giunsa niini panghitabo pinaagi sa pagpugos sa katawhan sa pagtuman sa pagdawat sa mini nga Sabado. So, kana imong Sabado brad Lunes mini na matod pa diri. Alisod po mayon ka di man na Sabado brad Domingo na. Klaro kay mini. Ngano mini? Kay mismo. Di ba hunong na? Oseas 2:11. Unya, kung sa adlaw sila nagpahulay mga apostoles, sumala sa libro, The Almost Forgotten Day, by Mark Finley, ang author ng compiler, the first day of the week. Akong balay ko na, the first day. Signali ko tayo bro ha, palihog. Akong balikon. Kung sa'yo gingon rin. Nga? Akong balikon. Yan, napag yung supporting rin. Napag yun. That's the New Testament, page 95. Tells us that the disciple worship the first day of the week. Answer. It is often stated that the disciples and the early church keep the first day of the week holy. Ni aman itong iingon ni Lubranes nga ang kanang first day of the week o Christian Sabbath sayo. Nga ang mga apostoles gani nagpahulay man mga libro.
Nagbalaan, huli. Masa din ang huli, di na balaan. The first day of the week. Oh. Unsay nungdan? In honor the resurrection of Christ. Napaging Cos Martinley. Mga supporting verses. Unsay supporting verses, Martinley? Mateo 28:1. Marcos 16:2. Marcos 16:9. O tulo na. Yung supporting verses. O niya, gingon pa yun. Gagawin. Lucas 24:1. San Juan 21:20, versikulo 1. San Juan kapitulo 20, versikulo 19. Kung atong basahon ni tanan, akong basahon na, taas pang oras pro signali ko. Kay napakoy mo ito pagos Lucas nun. Ginure, after the Sabbath, at dawn on the first day of the week, nya mo na Maria Magdalene and the other Mary went to the tomb, look at the tomb. Pamagpinli ni na supporting verses ha. Ang Marcos 16:1, Marcos ngadto sa 2, nag-ingon gyud first day of the week. Pag abot niya sa Marcos 16:9, first day of the week yun. Magpinli na nga supporting verses. Lucas 24:1, on the first day of the week yun. O niya, sa San Juan 20, versikulo 1, early on the first day of the week yun. Tingdanganas first day of the week, ano? Buhat kapitulo, San Juan kapitulo 20, versikulo 19, on the evening of the first day of the week, yapon. Unang Korinto 16:2, on the first day of the week, yapon. Puro man yung first day, wag yun na sa'yo, smartphone lang eh. Unya, tanong sa nagsimbang apostoles? Matod pa niya, matod pa ni, unang adlaw sa semana, ilang gibalaan, aron pagpasidungog sa pagkabanhaw sa atong Ginoo in honor of the resurrection of Christ. Nagkaroon, kung ngayon ang ingang tuwagan niya, ang dili baton sa adlaw papahulay Christian, dili sa Christian pero mas sinupakon. Naahaman kakabasa nga ang apostoles kay Christian ning tuman sa adlaw papahulay ang 12. 11 na lang kay una sulas, human sa pagkabanhaw nanpos Matias, na 12 na po. Wala oy. Muna nga kung gigamit ang Mateo 12. Nga tos kaman ang utluguhay. Kunya supak sa balaod sa ilang papulay, ang pagpangutluguhay. Pero, ano mingon si Kristo, bisag naglapas sila di makasala, kikipahunong na na, ipahunong, kay mini, na matod pas, aning libro, ang mga hitabo sa katubusan panahon. Karon, Last 5 minutes. mingon, gamit ng Lucas 4:16. Akong gingon. Des Lucas 4:16. Na ay ang to sinagoga Kristiyan to dili. Iyagyan po na kadili to mga Kristiyan. Oh. Kaya ang tanan nga to sinagoga, pulos mo patay sa itong Ginoo. Nanahan naman ang imong gingon si mong tima mo, ilagay ng mga Kristiyan, na mismo mga apostoles o makinamasa nga, ningsol sa sinagoga aron pag balaan sa adlaw ipapalay kapitong Sabado. Wala man gyud. Wala gyud. Wala nga. Dili gyud na mahitabo nga mingon ning ako pinangga sentima, wala gyud. Wala mihaom, mismo niya ang text ng gigamit, wala mihaom sentima. Kaya mayon na siya nga ang Sabado ipapahulay kapilang adlaw, ipapahulay alang sa mga Hudaismo, dili na ko mo kuan ano oy, dili na ko musupak ano oy. Iya man pagkapina iban na sa mga Kristiyanos na akong time almanac, 1979. Oh, time almanac. Unsay kingon na rin? Judaism, the religion of Jews. Christianity, the religion of Jesus Christ. So lahi ang reliyon sa mga Judaismo, lahi ang reliyon sa atong Ginoo. Kung mayroon siya nga, si Kristo kuno, nagtuman sa ilang papawlay, kay sumala sa nabatasan, misuod sa sinuguga, atol sa ilang papawlay, Lucas 4:16. Ang pangutana, pagsulod ni Kristo sa sinuguga, gisimba siya o misimba siya, mipahulay siya, wala. Kung imong basahon na nangayog masakiton. Nausa man di mo kuha ka ng papalay, mag-clinic mo. Kasi Kristo matag sulod, sinaguga, musulod mas mag-ayaw magmasakiton, so wag yan po rin pahulay. Muabitanang sa Mateo 12, 1:5, pag-abos 9, bibiya si Jesus nitong napita, versikulo 9, o nisulod na po siya sa sinagoga, nakakita na po siya taong dunay kuyos o kamo, iyan na pong gayo.
So si Kristo mismo, musulod sa sinugoga, wala ipahulay, wala mutuman, kay nag-ayog masakiton. Kung sa hindi mo magbato sa nagpapahulay, kung ako sa gingon sa Deuteronomy 16:8, akong tamo baro kung adlang papahulay sa SDA. Kompleto kong teksto, pero wala. Naman na. Napatay si Gil 2020. Kung sa gingon niya sa kuan, yan na ang Deuteronomy 16:8, panimbang mo niya ng adlaw. Ang pangutana, sa diyang gisulod si Kristo sa sinugo, gisimba siya o misimba siya? Wala. Sukok gani mga Sabadista dito sulod sinagoga, patyon pamagani atong Ginoo. Nagkumiyo siya nga, dunay Christian, pero man sinupakon. Dapat ang unang matuod ng Christian, mga apostolis. Nya, ang makakabasa ng apostolis, gisulod sa sinagoga. Huwag po kakabasa, huwag po mabasa din niyo si Kristo, bantayin niyo ikapitong adlaw. Last 2 minutes. Wala, muna nga, mismo sa iyang gipang sulat nga mga akong sulat kaganiha, akong kalingkon na, tayo malmana, Judaism, the religion of the Jews, Christianity, the religion of Jesus Christ, na nga libro. Like yung religion, kung ato po niyo basahon, naadiri, the voice, sa Acts chapter, Revelation chapter, last 2 minutes, no? Chapter 1, verse 10, gingon rin. Unsa kalawa misimba si San Juan, first day of the week, gingon rin gingon rin sa maong gawan sa versicologist, gingon rin, I was in the Spirit on Lord's Day. Unsa nang Lord's Day? Adlaw Ginoo. Sa Spanish, Domingo. Sa napagyan ng aning volume sa Alpha Omega nga sa Latin Gis Dominica nga anong volume nas Alpha Omega ni Ellen Gulay nga ang Domingo Gis Dominica sa Latin adya gingon rin the first day of the week. Ang Lord's Day ay kung adlaw sa Ginoo, first day of the week, sumala ani nga Biblia na amay atong tuhuan kani ako mabasa kani imong way mabasa, di ba? So klaro kayo nga ang akong gipagpadayag pag ang akong pagnigal sa akong tema sa akong pinangga ginamit ang mga referensya. Sa tusilan, subok nga pamalandungon lang nga mismo ang dictionary, ang Webster's Dictionary, Webster's New School and Office Dictionary na aginis eskwelahan. Gi-charge ka ganang libranis nga di niya dawaton. Kay sayo, gaingon niya, Saturday, the 7th of the week, the Jewish Sabbath. Sunday, the first day of the week, the Christian Sabbath. Tama di ani. So meaning, wa gyud taon kapamatuod ang akong pinangga sa iyong haguan kayo sulat nga tema nga taas kayo. Kaya ang akong pinangga magyud kayo nako ni. So salamat o gabay hapon sa tanan. Okay, salamat kayo. Nahuman ang 20 minutos nga pag tigan ni Brad Tata sa topic o tema ni Brad Lubiranes may tungkol sa dalang kapahulay. Hindi na ko memorize kita sa kayo. Pero ato isunod ang 15 minutos ka pangutana ni Brad Lubiranes. Ngadto kang Brad Tata sa iyang ribatan. Time sa iyang nigar. So 15 minutos nga pangutana ni Brad Lubiranes ngadto ni Brad Tata. Imong oras Brad Lubiranes. Okay, pangutana ako Brad Tata. Kaya nagdebate man taron musupad juga sa atong debatihan. Natural kay nga naman. Kanang imong tema gani o man gyud ka mingon gani ka wa gyud Christian ni simba dire imong teksto kay puro na mga Hudiyo. Okay, salamat. Ato pa ikaw karon nga misupag sapo ko ka sa Christian religion. Natural kay matud pas libro ni Mark Finley, ang mga apostoles o lectures nagbalaan sa unang adlaw semana nga nahawa kas pasin kay mismo Mark Finley pamatuod. Salamat kay ikaw Christian. Nagasupa ka sa nako sa to debate ko pangutana. Kini ako pamatudan diri nga pamatudan ko nga ang aray kapito mao ang aray papahulay nga gisugo sa Dios. Supa ko naman ito yunan. Dili ko mo supa ka na pero iyas mga Hudiyo. Salamat. Salamat. Ay saksato. Okay, nay 1 minute nga pagtubag. Sige. Pag iyo nga ikapitong adlaw, iyas Hudiyo lagi mabito kung nungutana kung nimo na nabay Kristiyan na ikaw kuning wala. May klaro na. Okay, salamat kay mga kay galaan kaginan. Nadungog ninyo nga si Tata Christian
Apan wala siya musupa kining timaha nga pamatudan ko nga ang adlaw ikapito Iske, mao nga objection, ko Mr. mahulay Director. ko sa Dios. Okay. Objection, Mr. What's the Robert. objection? Wala mo yan sa wala kung masupak ng timahin. Supak lagi ko. Kay wa kay mabasa nga apel ang Kristiyan, gawas ang mga Hudiyo. Ang ako puta na Okay, sir, kinira. budget na kayo na may Ang ako objection. puta na kinira. Isa, Brother Viranes, na yung objections, Brad Tata. Sabot pa sabot, nandun natin ang ipaklaro isip mo dito. So, si Brad Tata, ayang ipaklaro nga wala siya maingon nga wala siya musupak. Wala siya musulti anak busa. Kung mahimo, ayaw siya ingna nga wala siya musupak, kaya wala ko na iingon mo na iyang hangyo din sa kuha isip mo dito. Ako kontrol puta na. Pero proceed pangutana. Sa tima na to na akong pamatudaan nga ang adlaw ikapito mao ang adlaw ikapulay nga gisugo sa Dios. So paton ba nimo o yunan? Tinuod lagi na alang sa mga Hudiyo. Wala kay mabasa alang sa Kristiyanos. Ang akong pangutaan na karon kay tinuod man ni kining iso kining Genesis 2 nga ang Dios nagpahulay sa kapitong adlaw. Kini niyang nagasulti ba dinhi nga kining para Kristiyano ni o nagasulti lang nga ang Dios nagpahulay sa kapitong adlaw. Oh, mabitaw na tingala kung gamit ka nang di man na mahong siyong tima. Ipangutan na bitaw ka na ko. Nagay Kristiyana, klaro kayong tubag. Wala. Di dapat dili na haong siyong tima. Sa ato pa, ikaw nga Christian, kininiyang niyaman din sa Exodo 20, ikaw Christian, musupak bagas na po kasugo o mutuman. Kanang diha sa Exodo, ako kay mabasa ang Christian diha. Ako Ah, kay mo. puta na. Kada ay sapaw. Ay sapaw. Kay wala na sa mananapaw ha. Oh. Ikaw ako kanang pangutan, ako bitang tag sa Brother Viranes imong teksto gani ha. Diha sa Exodo, dabay Christian, yung kagwala. Di wala bihang sa mga tima. Ang tima dire, No. ang adlay papahulay gisugo sa Dios nga nasulod sa napulo kasugo. Nasulod sa puso puta na. Ikaw nga Christian, musunod ba ka sa Dios sa iyang napulo kasugo o musupak? Dili gyud ko kanang ikapito nga na diha iya na Sudiyo walay Christian gingnan diha. Ako Gawas pa. kada man. Gawas na gipahunong na Oseas 2:11 mo nang diha sa imong kating libro ha kani gitawag na nagmini. Ngano mosunod mo kung Sabado nga mini naman ang matupa aning inyong libro. Ang akong pangutan na ikaw Christian man ka nga Catholic Faith Defender. Oh. Musunod ba ka sa Diyos, sa sugo sa Dios nga napulo kasugo? Mosunod ko kanang sugo nga nagpadayon pero kanang imong ikapito gipahunong na Oseas 2:11 o gitawag na nagmini sa mga hitabo sa katapusan panahon. Okay, ang- Nga naman, ay sa wa pa ko naman. Klaro kay nang Hebrahanon 4:8-9 kay kung si Jose naghatag pagkanang pahulay, ang Dios dili na unta mag-discuss paglaing adlaw. Naglaing adlaw mo ro gihapon. Ang akong pangutan na kaya na gaimo man diri nga ang anay papahulay gisugo sa Dios na sulod sa napulo kasugo. Pangutan ko namo ikaw ang Christian Catholic Faith Defender, Catholic Faith Defender, musunod ba ka sa napulo kasugo? Yung ka musunod. Musunod. Musunod sa napulo kasugo niya ako sa imong gisupak. Tapan naman ka po. Brother Vanes, kapila naman ka natutubaga, Mr. Moderator, nga kanang imong ikapito, gipahunong na Oseas 2:11, Okay. Oseas, Isaias 1:13. Mo bitaw na nga, gitawag na nagmini. Ni kaduha, wala gani mituman, wala gani kagabasa ang apostoles nagtuman na. Unya, mayo ako na imong patumanon. Wala na mabasa ay. Kapala. Sa ato pa ingoyon naka nga wala ka musulod sa napulo kasugo tungod kay namay aday papahulay. Wala gyud ko niyo ko nag-uyon ng sunod. Kano man, kay naay adlang papulay nga iyas Kristiyanos so naara gyapon ang adlang papulay, pero lahi iyas Kristiyanos ang Domingo. Ima kay Sabado man, niya wa man kay nawasa nga ang apostoles nagtuman na. Okay. So kami kauban sa apostoles, ikaw madili kauban. Kauban mo sa mga sabat kiber Ay, mga puta presyo. na. Sa mga mata Domingo dinhi imong gipatos mga tao sa nga naminaw sa dictionary nga ang Alpha and Omega nagsulti nga na Jewish Sabbath. Karon kay nakaplagan man ako nga wala Jewish Sabbath uyo nakang nabakak ka imong gilibungan ang mga tao nga naminaw sa dictionary. Wa gyud ko na makak. Kay ang Sabat diya ang definition alang sa mga Israelite. Usa din Israelite nimo di na Jewish? Asa may Biblia, asa may nabasa din sa Alpha and Omega nga na Jewish Sabbath. Oh. Nga ang kapitong adlaw Jewish Sabbath. Asa nabasa? Unsa man yung supporting verses na Exodo? Wa ka basa na? Pastilan. Oh, wa ka basa na? Asa may mabasa imo ka? Ang Alpha and Omega mabasa nga Jewish Sabbath. Asa nabasa ka? Ayaw mo ka kaya nitinimbal? Wala ko nagbaka kay ang definition sa Sabat gihawom sa mga Israelita sa creation. O gimong gigamit kaniya gani Genesis 2:3 sa creation. Oh, wala ko nagbaka kay gidefine na ning Alpha and Omega nga ang Sabat da Israelite nga ilang selebrasyon. Naman diri. Usa ka Israelite mo di na Hudiyo. Naklaro wala. Wala na nagbaka.
mabasa na mga sa apostoles nagbantay sa ano ipapahulay nga Sabado. Natubag ang pangutana, lain pangutana. Okay, lahat ko na. Imo mang gigamit yung libro nga iya, nga amo nga libro mga itabo sa katapusang panahon. Imo mang gigamit ning pahina 41. Ang pangutana, kini ba gingon diri nga ihapong sa yujuron nga to sa impierno, mao ni ang Adventista de Sétimo Día o 70 Sabat? Klaro kay diha, kung nadala pa na kong English, Seventh-day Adventist din mabasa sa English. Pero Bisaya man ni mga Adventista, yuron sa impierno. Di man Domingista, Adventista man. Karon. Kani imo gibasa diri wa man ina nga Seventh-day Adventist. Ang Adventista ko nagulat na. Ang pulong Adventista nagulat. Ang mga Hudiyo nagulat na. Ang mga Hudiyo sa una nagulat na ni Kristo. Nagibahin na si Brad Excuse si Pudrito atong itulid. Ang direct question ayaw i-define kay dili na ni karon pagbarong. Ang akong pangutana, uyon bagata nga nagmakaka sa mga tao na minaw karon kay ang imong mabasa naging mo diri. Og ikaw Kapernaum, mga Adventista nga adunay dagkong kahayag nga gibayaw ngadto sa langit sa puntos sa kagayunan pagayuyuron ngadto sa impierno. Ngano mingon maka nga ang yuyuron sa impierno ang Seventh-day Adventist Church nga ang mabasa Adventista naman sa Benicia na nagulat ni Kristo. Ang mga Hudiyo ba nagulat ni Kristo sa una paganin ni Kristo. Okay, kay ako man gigamit okay ra. Pero gipakuha nako ang English ani. Ang English ani naagay Seventh-day Adventist. Kung ako mabasa sa English ani Brother Vanes naagay Seventh-day Adventist, ang puno na lang nimo nga yuron gyud mo sa impierno. Gipakuha na kong Brother Peter. Di ba ko na mo yun, kapano ko makita? Okay. Di ba pala ito rin? Di ako ang rin paglipat eh. Kinini ako ang kinidili na yung paglipat-lipat. Kaya kung mo... Punta na, sister. Punta na. Nakaingo magkadiri sa pahina sa 61. Nga 161. Iyang ipainom ang talang kanasuran sa bino sa iyang mahugang kaulang pinadayan 14 sa 8. Diyon sa nini pagita mo, pinagi sa pagpugos sa katawhan, sa pagdawat sa mini nga Sabado. Ang na, ang giingon sa Ginoo nga ikapitong adlaw balaan aday pagpaulay, mini ba na Sabado o tinuon ka Sabado na? Dapat ano mong pamuntan mo si Ellen Rubright na gitawag na niyag mini. Yun yung mga libro ang makugabasa. Unya, ngano mo na yung ganang namini na kay gipahunong na. So, kami makakasabot litra ng Sabado mini. Dapat mo question ta ka, ngano ka si Ellen Rubright ani nagingom nagmini ka Sabado no? Dapat mo nang pamarandungan oy. Ang pangutana, ang gipasabot ni Liway diri. Adunay kini punduka nga nagpatuo sa mini nga Sabado. Kana kung Sabado ipapahulay mo guna. Mini ipapahulay pangutana. Kini kapito adlaw, mini ba na o ang Domingo mo mini? Si Ellen Goodwright nag-ingnon. Ako tumag, kayo ta isa pa. Si Ellen Goodwright nag-ingnon na mini ang Sabado, dili Domingo, imo dan to ison. Ang ipasabot ni Liway, dili man ni ang kapitong adlaw nga gisug-gisugo sa Dios nga mini. Kana iyon gipatuo nga Domingo. Kana gipatuo nga Domingo. Jackson, iyang papel mo tanag, dili mo explain. Mo lagi nga akong iyang si Brad Lubiranes. Isa explain. Ang Isip, excuse, ato sa ning klarohon. Si Brad Tata ni object tungkol kay gusto ni Brad Tata nga direct question. Ayaw na pamahayag pa niya liko-liko dugay kayo direct question para nga mas madaghan ang imong pangutana. Sige palihog Brad Lubiranes. Diretso Okay. pangutana. Sa ako gipahayag kanina nga ang Dios na nagsugo sa rihulay nga nasulod sa napulo kasugo ipatuman sa katawhan ang pangutana. Ang adli papahulay dili bali sugo sa Dios nga ipatuman sa katawan nga mo'y timaan kaliwa sa tao o sa Dios. Mr. Laboratory, kapila naman ako tubagay, ibayan naman ang ibalik. Kana lagi adra papahulay nga iyas mga Hudiyo, di ko supa ka na ang karon ipadayon. Ang kana akong gipangita kana nga ay mga Kristiyan ba, labi apostoles nga nagbutuman ana wala makakabasa. Okay, lain po na. Kini giingon ni Kristo diri. Sa Marcos 2:27 imong sumapon tumanong. Ginako na sa papon kay yan ginako. Okay. Atensyon na. Kay ang audience na ang mga sabat keeper mga Hudiyo kauban nimo. Kay wa sila kasabot. Sila na niyang buot sa buhaton sa anong papahulay. Okay, salamat. Ilan ang gi-charge si Kristo. Salamat, kay wala ka mong subaw eh. Nagaingon si Kristo diri. Ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tao. Dili ang tao alang sa ipapahulay. Busa ang anak sa tao. Agalon kang kinsa
may lalong bisan pangatli bubulay. Pangutan na, kinsa man ni anak sa tao. Okay. Si Kristo ang anak sa tao, may magbuot sa unsay buhaton sa Allah pagkawalay. So kay siya nagbuot, manang matag hindi na masun sa sinaguga, nangayo siya masakiton. Siya may sunda, ayaw tumahudingo. Ang pangutan na, ayaw to isa, Kristo. Ay, objection na siya marito. Wala din po nagtuis. Asa ba? Ay, kung hindi objection, dili. Ay, ito objection ha. Ang iyang papel unta mo, na lang. Kan iyang pag yung ayaw to isa, uksan na naka-charges. Okay, so ayan sa Abutan na. Kasi si Brad Tata nag-object. Dili siya gusto ngayon siya akusahan na gituis kay imong panahon karon papangutan na pa man. Pangutan na. In kaso po og dunay mga malapas Brad Tata, pwede po ka mo object Brad Lubiranes. Aron natong paminahon. So karon padayon kas pangutan na pero igangyo ang imong katba nga ayaw siya akusahin nga iyang gituis ang teksto. Direct question pa O niya, niyabutan na. Ang akong gibasa, nagaingon si Kristo, busa ang anak sa tao, agalon kang bisan kinsa, nilalong bisan pangatli bubulay. Abutan na. Wala ba dito isa niya? Ang iyang giingon, ang anak tao may mabuot sa unsay buhaton. Mabito nang among gisunod si Kristo kay kang anak sa tao diha si Kristo man. Unya mingon si Kristo sa Mateo 12:5. Wala ba di mo makabasa nga ang mga pari sulod sa templo naglampas mas balang ang pagpahuli pero makasala. Muna kami magbuhat kapon mig Sabado kay mo na buhat ni Kristo. Mo siya among gisunod kamo may makasunod ni Kristo. Ang giingon ni Kristo, ang anak sa tao maoy agalon kang bisan kinsa, bisan pa sa adlay pagpahulay. Tato ba na adlay pagpahulay siya may agalon. Abutan na asa may gusto. Agalon o ang anak tao may magbuot sa adlay pagpahulay. Kay si Kristo may agalon, niya siya anak, the same time anak siya sa tao, mao man na si Kristo, di ba na? Muna siya may magbuoton sa buhaton sa lang pagpahulay, dili ang mga Hudino. Muna, ay gano'n, mo bitaw nga si Kristo matagsulod sinagoga, mangayog masakiton. Buhat man na, o man misimba. Si Kristo may gisunod. Niya si Kristo, bisan pag imong lapason na lang papahulay, di ka makasala. O di amo gisunod si Kristo kay di man may makasala bisan pag lapason. Matud pa sa Mateo 12:5. Ang pautan na ang mabasa din si Kristo agalon kang bisan kinsa nga sa adlaw ipapahulay. Sa ato pa, ang si Kristo mo ay agalon sa mga tao nga nagbantay sa adlaw ipapahulay. Pautan na ikaw kay nasupa mo na ipapahulay, dili mo si Kristo agalon. Ako na lang ito bang, kapila na. Si Kristo, nintuod ko si Kristo akong agalon, siya ang anak sa tao, kung siya akong gisunod. Niya, kanong gisunod mi, mingon si Kristo, bisag lapason na adlaw papahulay, dili makasala. Ikaw may nagingon, di wata misunod ng Kristo noon. Ang pautan na. Gisunod sa agalon. Kini adlaw ipapahulay dili Domingo ni Sabado. Sabado na. Salamat. Sabado, pero iya so diyo lagi. Uli ikaduha, si Kristo ana nangayog masakiton matagsul sinagoga. Huwag yun kayo mabasa minito. Atos Kristo aron mosimba. Patyon pa magani imong kauban. Ang pautan na katapos ang pautan na wala tayo na pero. Ang giingon diri sa Isaias 66 nga ang mga tao niya dito sa pangulangit paguyuta simba ni Jehova sa matang aday pupulay. Ang pautan na kini mga tawhana dili niya dumatay sa pupulay. Dili ba din sila katawan sa Ginoo? Okay. Kanang Isaiah 66 na paabot ko kimo nang gamiton ganiha. New heaven and new earth na. Ang tanang tao mato sa Jerusalem, ikaw mismo wa pa kakatuman kay nara ka sa Samis. Panaoy. Tanang tao god, ug tanang tao ni mapil ka ato ta musimba sa Jerusalem. Pero ingon niya, new heaven, new earth, new Jerusalem. Una nga tanang tao mo ato masimba, pero wala na gingon kay kapito. Nga naman, adlay papahulay gi isgutan niya. Okay, so mana ang pangutana ni sa affirmative side nga tos negative sa iyang pagnigar. So ang muna ni alang sa pila ka minuto ni Brad ta? 10 minutos. 10 minutos ang closing statement. So ang muna mo ang negative side may una no? Mulahi ang affirmative. So ato ihatag ni Brad Tata alang sa iyang panapos nga pamahayan ning mga debate. Bueno, salamat kayo Brother Arnold atong official nga moderator sa mga friendly discussion. Bisag dako mong tinog pero nagkatawanay ka pon bring sa kong pinangga kayo nga ka-friendly discussion si Brad Perfecto Roganes ang bantugang evangelist sa Seventh Adventist Church diri sa atong laligan, particular na sa Samis. Akong kasamatan si Brad Bidi, ang atong shooting na technician at the same time siya mo ang facilitator na malive na FB o appearing sa tanang mga viewers. O salamat po sab ni Brad Darnell, ang atong official nga timekeeper. Ang akong pinangga nga kaatban, patod pa niya,
kung iya ko nung dili man ko Seventh-day Adventist ang mabasa. So, akong gipaadto si Brad Peter Silim sa opisina sa Ingon Magutos Berginil. Nalakaan ng mga ikabo, kung nana, Bisaya. Kani English lang ko, kanya lang English, Bisaya. Pero dito sa English na gito, Seventh-day Adventist. Na ko bakakon sunod Domingo ako mabasa na as English nga mga hitabo sa katapusan panahon. English. Iyan binibinay niya. Biyo siya na Adventista man eh. Masa man ka Adventista? May lang yung Domingista. Klaro kay mga Adventista nga dunay dagkog hayag para yudyuron sa perno. Sa to pa wala ni dininay nga ang Adventista kay yudyuron sa perno. Palusot ng tasag dili man ni Seventh-day Adventist. Well, klaro na kayo Adventista. Dinirik na apil na ka. Adventista God. Gawas kong niyong ka. Bangin na lang kong Domingo eh. Arnig ko mahyod-yod sa imperno. Pero nasa English, Seventh-day Adventist yan. Ako ganito, ito'y libro. Di man namang tema God. Itong si Ilin God, minig ng propita. Ano ganito. Pero, karon, niya diri. Kung sa ikingon aning libro ni, wala lang ako ni gamita, kaya mapaabot ko niya, o kakusahan niya, di man ko tema na mo Domingo. Ang among tema is, ikapitong adlaw. Niya, di una-una man sa taso, nalapog ko ni object. Mawala man ay subject na mo, gyud. Kaya, pumatawad na po kong Domingo, ako naman po ng tema. Pero ambak-ambak sa tema din, yung kasanginlan nga, ang Katoliko may nag-usap, kinaana sila the Great Controversy. Klaro kay sa libro ni Mark Finley, The Almost Forgotten Day. Ano sa gingon? Sa libro, rebuttal speech na niya? Gingon rin. The Sabbath day I told him, no way, it may have been in the Old Testament. But when Christ came to die for us, He changed the day to Sunday. Uy, si Kristo may nagwalin nga to Sunday sa inyong libro. Masaya ka basa? Gingon rin. So, di ay si Kristo kung nawatay. Ngayon siya nga, gingon rin, na, He changed the day to Sunday. The day He rose from the dead. Kana ko nung adlaw nga siya, nabanhaw, adlaw, Domingo. Nasa yung libro. Pinasamaw kaya pong libro, ang mga apostoles, balaan na sulod sa unang adlaw sa simana. Laki bang early Christian. Pero siya kayo mismo, huwag siya nabasa nga ang apostoles, nisulod sa sinagoga, aron pagsimba sa itong Ginoo, sulod sa kapitong adlaw. Kaya, paabot ng tako, kaya nasa mabasa, magpabunyag na lang kung Reverend doon. Masugot pa ko, ininit water, ininit tubig, gamiton na. Pero, siya kaniwag siya. Abi ganina ko mangutana, ay pangutana, taman ra sa Exodo, Genesis, wa gali na siya ning nakalimad man siguro sa Lucas 4. Wa na siya ning gamit pangutana. Dapat kung sa mga teksto yung gigamit, yan ang gamiton pag nangutana nako. Kaso lang tanan ako pangutana sa teksto niya, siya ro mo confirm, walay Christian. Ang saan pagkahaw may tema nga ikaw perminti mo yun, nanay Christian na? Wala pa. Ang ano nagtima man ka na, alang Levinas mga Kristiyanos na mo na ilas Biblia. Dapat imo na lang tanan. Mabito na miyan ko nga pamatud-an ako nga adlaw ikapito ilang plus parenthesis adlaw ipapulay alang sa mga Naudio. Nga naman. Gawas ani napagid niyo. Daghan mo kunta ko dala po kog Latin Vulgate kay aron nga basi magdala na lang sa Latin Vulgate atong depensa daan. Unsay gingon diri? Diri sa maong today's English version. Kung sayop ang dictionary, niya, Biblia naman po ni. Sayop na po ng Biblia kaya po sa istoryahan eh. O sa nalaway kuruan, Brad, atong pinangga. Nga, sayop ng dictionary, kay para niya, sayop man ko no. Kay, the Christian Sabbath. Ang ingon na rin? Kajot lang. Bang today's English version, gingon rin sa today's English version nga ang Sabbath, kadit lang, arita sa nato naman yung i-prepare daan nga, dera, Sabbath, the 7th day of Jewish week. Nasa ko no? Ang Biblia ni ingon,
Sabbath, the seventh day of the Jewish week. Sa to pa, ang Biblia o ang dictionary nag-coincide. Ang Biblia o ang dictionary nag-coincide. Ang akong pinangga, kay Charles magsayop ang dictionary. Ha? Eh, basa ka? Basa ha? Basa ha? Klaro kayo na o? Oh? Sa to pa, ipalabas akong pinangga, nasayop ang dictionary, siya mo na isang to. Magaling na istorya, right? Pagka dictionary, ano? Mangon na tag-istorya ang istorya, ha? Ang Biblia o ang dictionary nag-coincide? Ha? Nga, sa na? Sabbath, the seventh day of Jewish week, from sundown on Friday to from sundown on Friday to sundown on Saturday. Sakto, oy. Unsa day silang adlaw magsugod, pagsanop sa Adlaw Bernis, mahuman po sa Sabado sa gabi. Mao na, umil Bernis, na sayop ni. Nausa man may adlaw day. Oh. Niyo na, klaro? Saan pa yung mabasahon? Sabbath. Oh. The seventh day of Jewish week. O niya ang sagingon rin, Saturday. The seventh day of the Jewish week. Ang dictionary o ang Biblia nag-coincide. Si Lumiranis may nagsupak-supak na ani. Naglaro kayo. Oh. Bisa nga, dili man ni teksto, naamo na sa listahan sa mga pulong. Oh. Kung yun sa dili na teksto na nagpailala ning atong pinangga, wa ni kay balog Bible history. Mo, siguro ko inig ribat niya, yan ipalusot na wala sa teksto. Gibutang gani ni kay aron masabtan nato. Kay dili ni tinuod, gibuon man pud nga Pharisees. Kinsa ng Pariseo, mga kadakuan sa Diyo, nagbantay striktong nagpatungas balon. Sayop na po niya kay wala sa teksto. Ha? Sayop na po niya. Muna na diha kay parehara ni dictionary gidefine. Ang yung definition po, haom sa dictionary, haom pa sa Kamartinli, haom po, nani, giingon pa gyud diri. Ani nga Bible, plus katupang, laro na to. Baha pa man tong akong isa ka bangkit, referensya. Kana. O kani, sus, nalimutan na ni. Kani pa yun. Naadiri, Sunday, the Christian Sabbath. O saan the New World Dictionary Concordance. Protestant. Saturday, the Jewish Sabbath. Ha? Dictionary. Sa ito pa, sayop, di po ni. Di ka po ni dawaton, ni dictionary. Well, wala dili Sunday, the Christian Sabbath. Nalo po dili. Ikaw na salimtan ako eh. Diha mo punta ko magbarog. Bali lang ko ara makita ra ko sa TV. Kay dito may kamera. So, mo na nani. Ako may akong na kani Kani Greg gidala na ko ni kay sa Mateo 28:1. Duha ka Sabat diha. Naay duha ka Sabaton sa Greg. O sa Hebrew siya ba to? Duha ka Sabaton na sa Greek. Sa to palahi ng adlang kapahulay sa Hudyo, lahi ng sa mga Christian. Duha man nakasabat kaning Greek Bible. In West New Testament was written, Mateo 28:1. Kay mangutan na siya ron nga, unsa ba ding adlaw as Kristiyanos? Ako unta si basahan ani. Wa mo pud sila mutana. Iyang focus na lang noon, wa gani siya ning focus mga teksto hindi gamit. So mo na pinangga, mapukan lamang ang akong pagnigar sa akong pinangga sa tema kung siya unta nakapamatuod. Pero wa man gyud siya kapamatuod nga ang Sabado, ikapitong adlaw, iyas mga Kristiyanos, kay wa man gyud mabasa nga ang apostoles ni sulod sinagoga aron sa pagbaton, pagpahulay o pagsimba, ang akong tagbinangga na isakto sa tema. Pero kung may mabasa mo nang bingon, nihil putes esse deuteronom, quinum satis esse veritas, walay pangaturungan nga ulungtad kung kini wala sa kamaturan nagsugad. Muna gikinanglan gyud ang anas kamaturan, kinanglan ta magtuon aron kamaturan. Salamat ug maghapon sa tanan. Bueno, nauman ang 10 minutos si Bertata at tapusan niyang rebuttal speech. Ato isunod ang 10 minutos ni Igsoong Lugranes alang sa tema ngayong pamatudan nga hapit na kuman. Brad Lugranes? Okay, daghang salamat daw, daghang salamat sa naminaw karon o gilabi na kini niya sulod sa studio nga nagapaminaw, nagatanaw pa namo sa among debate. Mga kaigsuoran karon nga naminaw sa kahanginan sa inyong pulayanan. Ang pagbasa ni Tata kung walay
walay mo correction. Murag yung tinuod paminaw, no? Murag tinuod yung pastilan. Pero salamat sa niyaman ko mga correction. Nagkatawa ko na pag-ingon niya nga ang Bible o ang dictionary, nagkauyon. Nagkatawa ko ba? Kay ang iyang gibasa diri nga Sabat, di man ni magkauyon sa dictionary o ang Biblia nga iyang Sabat kining word list. Kini mga word list kanang listahan sa mga pulong. Kay ang Biblia natapos man sa pinadayag. Unya ang giatas ang Biblia natapos sa libros pinadayag. Unya gisagulan gibukbay ni wordless. Unya naa ang Sabat. Unya ingon siya nga Sabado na ko akali Biblia na ko nangingon nga ang Sabat mao ni ang Jewish Sabat. Pero pagbasa na ko dili man Jewish Sabat. Aniya, Bible ha kini niya sa gipato ni tata nga mao ni ang Jewish Sabat. Ako masahon, Sabat. The 7th day of the Jewish week. The Jewish week man, di man Jewish Sabat. Sabat. Yung Sabat. Ang week nga atong ang week karon nga atong gituon, mo ni ang week sukad pas creation, 7 day cycle. Permanente siya. Ang ato karong week o ang week sa Jewish, maorang week ka ni 7 days. Kung buwa mo maingon nga Jewish Sabat, iya na pong libugan na naminaw nga ang kape ang Sabat, Jewish Sabat. Ako ito ba sa Sabat. the 7th day of the Jewish Sabat, oh? The 7th day of the Jewish week. Jewish week pa di ba Jewish Sabat? Ang iyang bato nga, ang dictionary nag-igot Jewish Sabat. Ang Biblia nag-igot Jewish Sabat. Di ba Jewish Sabat? Okay. Nato ba, nabunggo na siya na eh. Ikaw ang munggo. Ikaw ang munggo. Ang mga igala, kininiya ni bunggo. Ako ni babalo ninyo, kamu naminaw niya, kamu may muhukong, kamu may timbang-timbang ha. Ayaw mo kalimutan nga, kitang tanan, naghandom ta kinabuhing dayon. Kitang tanan, Hudiyo, kanang Katoliko o Sabadista o ubang reliyon, naghandom kinabuhing dayon, naghandom mo puyo sa babulagi paguyuta. Ako basahon eh. Muna ako itugon ninyo ha. Isaiah 66, 21 o 22. 22. Kaya ingon nga ang bagong mga langit o ang bagong ayuta nga akong pagkabuhaton magapabilin sa kutubangan maingon si Yuba mauman magapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan o manabo nga gikan sa bagong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa kaadlang ipapahulay hangtod sa usa ang tanang kadawhan mangani aron sa pagsimba sa kutubangan maingon si Yuba pangutana ang tanang katawhan. Kung ang Katoliko maluwas, ang Sabadista maluwas. Kung sa mga adlaw ating simpan nito, adlaw ipapahulay man, di man Domingo. Adlaw ipapahulay mo sa karong panahon na wala pa mabot ang katapusan, wala pa mabot ang mga langit o yuta, mag-practice daan ta o kinabuhi nga matinumanon. Matinumanon sa napulo kasugo, matinumanon sa Dios, mag-practice pagbantay adlaw ipapahulay. Kaya ang ato ipamahulay, wala na mahunong. Patuo lang ni tata ninyo nga, wala na gipahunong na, wala na. Pero napabilin, at masahon. Hebrehanon 4:4. Kaya sa usa ka dapit siya nagsulti may tungod sa ikapito kadlaw sa ingon ni nga pagi. O sa ikapito kadlaw, ang Dios may pahulay gikan sa iyang tanang mga buhat. Disupli man galing bagutugon nga ang Dios nagpahulay sa ikapito kadlaw, unya gipahunong na noon. Adyo padayon, 9. Busa nagpabilin pa di ay. Ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Sa lain nga version, busa nagpabilin pa di ay. Ang adlaw ipapahulay nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Sato pa ang dili mga tao sa Dios, walay adlaw ipapahulay. Pero ang mga tao sa Dios nagpabilin pa. Ang adlaw ipapahulay mo sa ta. Bantay ta kay basig sukmatan kas mga naminaw sa radyo kay ini ka katapusan nga sila dili makapuyo sa langit ug baguyuta ba langit tungod nimo kay imong gipatuo nga wala na napulay. Jis, nagaingon diri sa bersikulo 10. Kay ang masulod ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang man siya papamuhat. Maingon nga ang Diyos miundang siya papamuhat. Ang abutan na, ang Diyos miundang ba? Ang Diyos miundang ba sa adlaw Domingo? Ang Diyos miundang ba siya papamuhat sa adlaw Domingo? Wala. Domingo unang adlaw. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Pagka ikapito, ang Diyos may pahulay ikapito ka adlaw busa. Nagaingon niya nga ang Diyos
mipahulay sa ikapito kadlaw busa ang katawhan sa Dios. Kung sila musulod sa adlaw nga balaan sa Dios, mupahulay usab sila. Sa adlaw ipapahulay, maingon nga ang Dios may undang sa na'y papahulay. Busa magagsunan, si Kristo mo'y Ginoo sa na'y papahulay. Ha? Namatod pa sa Marcos 2:28, si Kristo ang anak sa tao, mao'y Ginoo sa na'y papahulay. Sa ato pa sa adlaw Domingo, wala magaingon si Kristo, ako mao Ginoo sa adlaw Domingo. Wala magaingon si Kristo. Ang ingon ni Kristo, ang anak sa tao, si Kristo mo'y Ginoo sa adlaw Domingo. Busa, tuman mo sa adlaw papahulay, kay na si Kristo inyong Ginoo, atong Ginoo, ato tanan Ginoo si Kristo, kay si Kristo may Dios nga nagabuhat sa adlaw papahulay. O namatog pa diri, ang sa ikapito ka adlaw, ang Dios may pahulay, gikas tanan niyang buhat. Busa, dili ka malimtan. Dili malimtan ang Dios nga mo'y nagpahulay sa ikapito ka adlaw, kay siya may Dios nga nagbuhat sa kaunong ka adlaw. Busa, kung ato kining wala o rin ikapito ka adlaw, daw mawala na ang timaan. Kung mawala ang timaan, di na ta makaila sa matuon nga Dios. Kung di ta makaila sa matuon nga Dios, magsimban na ng tag Dios. Busa, nini ka po nun, tinaot nga napatay orasan, napakoy 2 minutos. Ato na ipadayon karon. Ato pa ni ipadayon. Nga mismo si Pablo sa iyang panahon, dito siya sa Episo. Ang Episo ay simbahan. Pero pag abot sa ating papahulay, migula si Pablo sa syudad sa Episo o nangitag tigumanan at masahon. Busa si Pablo, si Kristo nagabantay sa ating papahulay at masahon. Buhat 16, nagaingon diri buhat 16. Nagaingon diri nga didi ni sudara, kami napabilin sulod sa pipila ka adlaw si Pablo ni. Dito sulod sa syudad sa Episo o sa pagkaadlaw ni papahulay, nangita kami sa gawas, sa pultahan sa syudad, sa daplin sa suba, diin among nahuna-huna, dito'y dapit nga ang puanan. Si Pablo di ay, ang iyahang, panahuna, nangita siya dapit nga ang puanan. Nga naman, adlaw ipapahulay. Nangita dapit ang puanan, kay daplin suba, kay ang Episo, wala may simbahan dito sa Batiper. Ang Episo, syudad sa Episo, wala, kanang Episo mga pagano na, wala dihay sa Batiper, wala mga tao na tuong Dios. Busa si Pablo na yun na o dinini sudara, kami napabilin sulod sa pipila ka adlaw, o sa pagkaadlaw ipapahulay. Nangadto kami sa gawas, sa pultahan sa syudad, sa daplin suba. Diin among pangunahuna, dito'y dapit nga puanan. Si Pablo sa Batiper. Si Pablo sa Batiper, si Kristo nagbatay nagpahulay, si Abraham nagsunod sa Dios, ang Sabadista nagsunod sa Dios, ang Seventh Adventist mo'y nagsunod sa Dios. Dili ka to nga Adventista nga ihulog sa inferno, kay kato mga Hudiyo to nga dili Seventh Adventista. Busa ang gingon ni tata nga iyon sa inferno ang Adventista. Kato nga Adventista nga mga Hudiyo nga nagpaabot ni Kristo, wala mo tong Kristo, buti Adventista, pero ang Seventh Adventist kay nagpaabot ni Kristo, nagabantay sa Sabado, dili kinayujuron palangga sa Ginoo ni kay nagtuman sa sugo sa Dios. Busa nagaingon sa katapusan, Ecclesiastes 12:13, nagaingon ang katapusan, nadungog na. Nagaingon rin sa maong bersikulo 12:13. Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan nadungog na, kadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Busa ang tao nga maninguha pagbungkag sa napulo kasugo, paglipat-lipat sa mga tao nga dito man napulo kasugo, apil ang pulay, nagaingon diya delikado. Nga naman, kadluki ang Dios o bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao'y tibuok katungdanan sa tao. Sa ato pa, ang tao doon ay katungdanan, pagtuman sa mga sugo, walay isalikoy. Tata kay siya makasugo yan tamanon. Ang pulay iya mabiyaan. Muna, wagi mo kompleto. Nagaingon rin, kay pagkadadon sa Dios ang tagsa sa kabuhat, ngatos paghukom. Uban sa tagtasa ka mga butang, mga bisan maayo ug daotan kini hukman sa Dios. Busay naot nga kamo naminaw dia makapili mo sa labing husto. Kay ikamot sa Ginoo ang inyong napilian nga husto, makasulod mo sa langit, makapuyo mo pagulay magyuta, magsimbat ta sa Ginoo sa atay papulay. Ang Dios magatabang na. Okay, so tapos na ang 10 minutos ni Brad Liberanes. So niya, karon mo sunod may alang sa pangutana. Lingkod bro. Kay mura og dili ta makakatulog ani og kita pangutana. Iksong Liberanes. Gawas na bro nun. Brata.
Klaro kay kung Huwag naman debate. Okay. Huwag naman debate. sabat o. Okay. Ako'y gamay pautan na lang. Huwag naman debate po. Sa kamo ni Brad Tatan, ako man yung time. Sunod na domingo na. Pero na ako'y follow-up question, tagay ko kayo Brad, kaya napamantay time. Pangutan na mo ni, unsay gibuhat sa mga apostoles sa Adlang Domingo? Sa adlaw Domingo, wala may ingon sa diri sa Mateo 28. Nangato masugnanan sila. Aron pagtanaw sugnanan kon naaba si Kristo kato nya pagkaton na wala mas Kristo. Ano naman niyo? Sa, Now, follow-up. sa Mateo 28. Nya pagabanaw ni Jesus sa pag hinabay na sa aday pagmahulay. Sa debate na. Nagbanag pa na orang ano semana. Dili gali katapan sa Sabado kan Domingo. Okay, ang tumuha sa bungtod, nga Nagingon diri sa bersikulo ay sa sigbasa nila kay wag mo tumanon ginato ng pagsimba. Ang saan? Ang mga apostoles 28, 17.